The power of 100 Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Manila Broadcasting Company. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Dalaygon og himaya sa Dios uban sa pangama sa atong mahal nga Birhen Maria. Sa Oktubre 7 atol sa kapistahan sa Santo Rosario sa mahal nga Birhen Maria, gisaulog sa lungsod sa Naval ang fiesta sa Santo Rosario. Sa tumang pagtaho diya sa pagtuo, malipayong pagsaulog sa kapistahan sa Santo Rosario. Happy fiesta sa lungsod sa Naval ug sa tanang katawhan. Ning atong pagsugod sa atong programa sa kahanginan, mag-ampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo, nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasayloang among makalapasan ug ampingi kami diya sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan. Amen. Ani ana usab kita mulanog uban sa dakong kalipay nining kabuntagon. Karong Domingguha maong ikakawaag 7 nga Domingo sa tuig liturhikanhon sa simbahan. Sa tumang pagpasalamat, mapadayunon kita sa atong pagpanikay-sikay sa atong kinabuhi. Dinuyugan sa dakong grasya sa Dios sa ato usab nga kinabuhi. Apil ang atong nagkadaiyang panginabuhian para sa atong kaugalingon, pamilya ug katilingban. Magpasalamat kita sa Dios alang sa tanan niyang kaayo nga bunga sa indakong gugma kanatong tanang iyang katawhan. Diya sa atong pagtamod sa pagpasalamat sa Ginoo, tun kaniya na usab kita magkauban sa kahanginan sa atong programa Himaya sa Dios nga gipasiugdahan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban sa pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help nga gipalanog ug gihatagan sa kahigayunan nga madungog sa kahanginan pinaagi sa pagsibya ning atong sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, radyo natin. Sa tumang kalipay maayong buntag kaninyong tanan, mga igsuon sa kahanginan. Sa mga kasuog-suokan o mga kakilid-kiliran nga mga dapit sa biliran, Leyte, sa Visayas, Mindanao, ug kung galing Ganuyon, ngadto sa Kamaynilaan, mga minahal nga katawhan sa Dios, maayong buntag kaninyong tanan. Sa ngalan sa atong programa, nining pipila ka mga gutlo ang himaya sa Dios. Kini na usab ang inyong igsuon Melvin Clapano sa Holy Catholic Church, Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, o kasamtangang obispo sa Mindanao, makig-uban na usab kaninyo diya sa pagpaambit sa buhing pulong sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ato usab nga pagtamod sa atong mga kadagkuan sa simbahan o pagtuo sa atong simbahan. Nagilangkuban nila ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robal, Deacon Jaime Barili sa Missionary Brothers of Perpetual Help. Diha specifically sa Biliran, Leyte, mga diakono, kaparian, og tanang kaobispuhan sa Holy Catholic Church sa laing mga nasud
Sa ingon uban kita kanila nining atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios. Uban sa mga members nato sa Tagnipa Eagles Club, kang Kuya Vice President Jimar Lumahang, sa tanang mga kuya, ate ug bunso sa Tagnipa Eagles Club, sa dakong pagtuusab atong pangayoon og ampuan ngadto sa Ginoo ang makagagahom sa tanan alang sa kayuhan sa atong mga sakit o balatian, mga problema sa kinabuhi, sa natad sa pamilya, relasyon, finansyal, ug sa tanang mga gihambi nato sa kaugalingon nga kinabuhi. Nga ang Ginoo muhupay ug muayo sa tanan ug mahibalik kita sa maayong kinabuhi, dala ang kalipay ug pagpasalamat sa atong Ginoong Dios nga gamhanan ug manunubos. Ug sa dakong paglaom ug pagsalig atong malitok ang salmo sa badasigon nga pag-ingon, ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Sa atong mga basahon nga mulanog diya sa iyang mga asoy uban sa mga sugid nga gilangkob ning Dominguha, sa mga basahon usab nga atong madungog sa unang pagbasa karong Dominguha, sa ikakauhaag 7 nga Domingo sa liturhikanhong kalendaryo nga kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas, naghagpat sa mga giya sa atong pamalandong ug nagpahinumdom kanato sa kamaatimanon sa Ginoo, nga gihulagway sa usa ka parasan nga giandaman sa tanan alang sa iyang kapuslanan ug tumong. Ang pag-atiman sa Ginoo nga kumpleto ug walay pagkulang. Usa kini kapahinumdom to come to think of returning to ourselves diya sa pag-atiman sa atong kinabuhi aron mamunga. Ug kini nga pagpamunga maong resulta sa tanan nga pag-atiman kanato sa Ginoo uban sa dakong gugma kaniya ug sa atong isigkatawo. Busa sa ingon kita usab makabalo pag-atiman sa kinabuhi ug sa atong responsibilidad sa Ginoo ug sa atong isigkatawo. Sa ingon ang Ginoo has given us everything about life and what is life. Mao nga nagmagtamod usab unta kita sa pagbuhat sa maayo aron mamunga kita diya sa iyang katawhan nga mao ang parasan uban sa katawhan sa Israel nga tinubdan sa atong pagtuo ug kinabuhi diha sa Dios. Sa atong ikaduhang pagbasa nga kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos, nagpahinumdom usab kanato diya sa pagpakabuhi base sa kinabuhi ni Kristo nga nagkahulugan of returning to God Himself. Sa mga sa unang pagbasa, ang Ginoo nag-andam kanato sa tanan alang sa atong kaayuhan. Busa sa tuno ni ikaduhang pagbasa, makulit ang mensahe of preparing ourselves of God's coming and entry into our lives. Ang pagpangandam sa Ginoo sa atong kinabuhi na siya makasulod sa atong kinabuhi aron kita usab mamunga sa iyang parasan sama sa iyang parasan nga mao ang katawhan sa Israel. Kinahanglan nga andamon nato ang tanan diya sa atong kinabuhi aron makapuyo kita aron diha ang atong kinabuhi ug ang Dios sa atong kinabuhi anaa sulod niini. Aron taliwana sa mga hadla ug mga kalisdanan, kalamidad ug hulga sa kinabuhi, kita kanunay anaa nagalaom ug nagatuo kaniya. Nga sa ingon wala kitay kahadlukan ug kabalak-an sa kinabuhi, kay anaa ang Dios nagauban ug nagapuyo diya kanato aron kita dili mahimulag kaniya. Hinuon puno sa pagsalig diya sa dakong kalinaw ug kasiguruhan sa kinabuhi tungod ug alang sa Dios. Kay nagkinabuhi kita sa mga hiyas ug Dios nun nga mga buhat, lihok ug panghunahuna uban sa Dios diya sa iyang katawhan ug parasan.
Gipamatuod usab sa dayag nga paagi sa mga sugid saysay sa atong ebanghelyo nga kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo, nga ang Ginoo naghatag kanato sa kahigayunan sa paghatag sa kaluwasan sa iyang katawhan. Ang Ginoo nangitag mga lakang og pamaagi aron ang iyang katawhan maluwas, nga kita makapuyo og makabig ngadto kaniya aron dili kita mahisalaag sa kinabuhi, nga nagpadala siyag mga tawo uban sa iyang anak nga atong manluluwas aron kita makabig ngadto kaniya ug kita maluwas, nga ang matag usa kanato makaamgo sa pagtan-aw sa iyang kaugalingon o pagtan-aw sa Dios diya sa iyang kinabuhi, aron makapuyo ang Ginoo ug maiya kita alang sa iyang buhat sa kaluwasan sa iyang katawhan. Ang Ginoo anay malangkubon nga pagtan-aw sa iyang katawhan alang sa usa ka kaayuhan ug kaluwasan. Busa makamgo unta kita sa pagdawat sa Dios diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi aron kita maluwas ug makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Unang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Tuguti nga awitan ko ang akong higala ug awit sa gugma bahin sa iyang parasan. Ang akong higala may parasan kaniadto didto sa tabuno kaayo nga bungtod. Gibugwal niya kini ug gihawanan sa mga bato ug gitamnan niya labing maayong paras. Ug gitukurag turi nga bantayanan diha sa tiliwala niini ug gibutangan pagayod niya kining pigsanan sa ubas ug nagpaabot siya nga mamunga kinig tamis nga ubas apan aslom hinuon ang bunga niini. Busa mingon siya, umulupyo sa Jerusalem ug katawhan sa Huda, hukmi ako ninyo ug ang akong parasan. Unsa pa man di ay ang angay kong buhaton sa akong parasan nga wala pa nako mahimo. Nagpaabot ako nga mamunga kinig tamis apan aslom hinuon ang bunga niini. Karon sultihan ko kamo kung unsay buhaton ko sa akong parasan. Kuhaon ko ang koral niini ug himuong sibsibanan. Lumpagon ko ang paril niini ug patamak-tamakan sa mga mananap. Pasagdan ko na lang kini, dili na pulungan ang mga sanga ni habukan ang punuan niini ug manubo niini ang kadyapa ug sampinit ug banduan ko ang panganod na dili na kini paulanan. Ang parasan sa Ginoo mao ang labing gamhanan, mao ang Israel, ug ang katawhan ang Huda, mao ang iyang pinanggang tanom. Nangita siya hustisya apan ang nakaplagan niya mao ang pinatyanay. Nangita siya katarong apan ang nakaplagan niya hilak sa kagoon. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Gikan sa Ehipto, gilalin mo ang usa ka bagon. Giabog mo ang kanasuran ug gitanom mo kini. Mikatay ang iyang kadahunan hangtod sa dagat. Ang iyang mga subol miabot hangtod sa suba. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Nganong imong gitumba ang iyang mga paril, aron ang tanang mangagi mangutlo sa iyang bunga. Giatak-tatakan siya sa baboyng ihalas gikan sa lasang, ug gikaon siya sa mga mananap sa kaumahan. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Ginoo sa kagahuman, balika pag-usab ang pagsudong gikan sa langit, ug tan-awa bantayi kining parasan og panalipdi ang imong gitanom sa imong tuong kamot, ang anak sa tawo nga imong gihimong malikon. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Unya dili na kami magpahilayo kanimo, tagai kaming bag-ong kinabuhi. Og magsangpit kami sa imong ngalan, o Ginoo sa kagahuman,
pabalika kami kung ang imong naong mudan-ag kanamo, unya wala na kami kahadlukan. Ang parasan sa Ginoo mao ang balay sa Israel. Ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa basahon ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Mga igsuon, ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong mga pag-ampo. Ug ang kalinaw sa Dios nga dili matugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug hunahuna sa inyong pagkahiusa kang Kristo Jesus. Sa katapusan, mga igsuon, pun-a ang iyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angayng daygon, sa mga butang nga matuod, hamili, matarong, putli, matahum ug halangdon. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan na dawat na dungog ug nakita kanako. Ug ang Dios nga naghatag kanato sa kalinaw mag-uban kaninyo. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa mga labang pari ug sa mga punuan sa lungsod. Pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan og nagtanom og mga paras. Gikoral niya kini og gikalutag lungag nga kasudlan sa giniok nga ubas. Og nagtukod siyag bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan og milangyaw siya. Sa tingpamupo na sa ubas, gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon, gibunalan nila ang usa ug ang usa ilang gipatay. Ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya gipadala pagayod niya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala. Og mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, sa walay duha-duha, tahuron gayod nila ang akong anak. Apan sa diyang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya. Tana, patyon ta siya. Og maato na ang parasan. Busa siya ilang gidakop, gitaral ngadto sa gawas sa parasan og gipatay. Karon, inig-abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop nangutana si Jesus. Sila mitubag sa walay duha-duha, patyon niya kadtong mga taong dautan og pasaupan niya ang parasan og laing mga tao nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus ningon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan, ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo og kahibulungan gayud kini. Og midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios kuhaon gikan kaninyo og ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Mga igsuon, sa atong yano nga pagpamalandong nga atong madukid-uki sa atong mga hunahuna karong ikakawhaag 7 nga Domingo sa atong ebanghelyo, atong iumol sa duha ka mga puntos ang atong pagpamalandong sa atong ebanghelyo. Ang duha ka mga puntos mao kining mosunod. Ang una nga punto, existing is preparing. Existing is preparing. Ang atong pagpakabuhi usa ka pagpangandam sa umaabot o generally is a matter of preparation. Ang ikaduhang nga punto, living is a ceasing an action. Living is a ceasing an action. Ang pagtantyar o paghagpat diya sa pagsukod sa atong mga gibuhat, sa atong kinabuhi, diya sa uban ug ngadto sa Dios ug sa atong isig katao. Atong hagpaton sa tinagsa ang mga puntos nga atong gisgutan. Ang unang punto, existing is preparing. Existing is preparing. Ang atong pagpakabuhi usa ka pagpangandam sa umaabot or generally is a matter of preparation. Atong madungog sa atong ebanghelyo nga nagkanayon. Si Jesus miingon, pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikoral niya kini og gikalutag lungag nga kasudlan sa gidiok nga ubas ug nagtukod siyag bantayan. Unya gipasaupan niya ang iyang parasan og milangyaw siya. Sa ingon atong mahulagway ang buhat sa Ginoo of preparing something for His vineyard. Giandam niya ang tanan tungod og alang sa iyang parasan aron dunay maayong bunga o resulta sa tanan. Mga igsuon, busa dayag niini nga dunay mensahe sa pag-andam ug pagpangandam. Sa ingon sa atong kinabuhi, diya sa atong pagpakabuhi, existing is preparing. Busa sa natad sa atong kinabuhi, aduna usab unta kitay mga pagpangandam diya sa bisan unsa ang hutong sa atong kinabuhi. Ang atong pagkaginikanan, pagkaanak, pagkamag-alagad sa Dios o sa iyang katawhan. Diya sa atong pagdumana sa mga tao, mismo diya sa atong profesyon o trabaho. Nga kita nahimo niini diya sa atong kinabuhi. As we existed kung kinsa kita, usa ka pahinumdom sa pagpangandam. Ang tanan diha niini ug sa atong kinabuhi usa ka pagpangandam. In a way, existing is preparing. Hinaut unta nga dili masayang ang tanan sa atong kinabuhi sa pag-abot sa insaktong panahon. Kay ang tanan kita anaa sa insaktong pagpangandam diha sa kinabuhi. Ang ikaduhang nga punto, living is a ceasing an action. Living is a ceasing an action. Ang pagtantyar o paghagpat diya sa pagsukod sa atong mga buhat sa atong kinabuhi diha sa uban ug ngadto sa Dios. Sa atong ebanghelyo ang Ginoo nagkanayon karon inig-abot sa tag-iya unsa man iyang buhaton sa mga sao. Sila mitubag sa walay duha-duha patyo niya kadtong mga taong dautan og pasaupan niya ang parasan og laing mga tao nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Og midugang si Jesus, busa sultihan ko kamo nga ang gingarian sa Dios kuhaon gikan kaninyo o ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Atong matamod nga ang tanan
adunay assessment o pagpaningil sa atong kinabuhi o pagpakabuhi diha sa Dios uban sa atong isig katao. God is assessing our actions so that living is assessing an action. Ang atong Kristohanon nga kinabuhi usa ka pagtantiyar, pagsuhid, paghagpat o kabalansi sa atong mga binuhatan. Mao nga living is assessing an action. Busa diha sa nagkalain-lain nato nga kinabuhi, tawag o estado, ato unta nga malantaw kung naunsa na ang atong mga binuhatan, taliwala nining tanan. Anaa ba ka nagpabilin ang minsay sa gugma, kaluoy ug tinuoray nga pagpangalagad ug pag-amuma. Bisan pa man diya sa pamilya, katilingban ug sa nastad sa politika, nagpabilin ug nagpatunhay pa ba ang patas nga paghatag sa serbisyo ug kaayuhan alang sa tanan? Anaa pa ba ang minsay sa tanan diya sa atong kagahuman ug pagdumala ang timos nga pagpangalagad ug pag-atiman? Kaysa mga pasundayag lang ang mahulagway, kay luyo sa tanan ana ang kagarbuso o pag-abuso sa gahom. Busa ato unta nga masukod ang atong kinabuhi diya sa atong mga buhat tunog alang sa Ginoo ug sa iyang parasan nga mao ang iyang katawhan. Nahumana ang mga gutlo sa atong pagpakig-ambit sa pamalandong nining atong programa sa radyo, ang Himaya sa Dios. Atong pagpasalamat sa usag-usa sa atong pagahin sa panahon sa pagpaminaw ning atong tulumanon matag Domingo, ang Himaya sa Dios. Hangtod unta sa sunod nga Domingo, kita makapadayon sa pagpaminaw sa usag-usa sa mga buhing pulong sa Dios. Daghan kaayong salamat sa iyong pagpaminaw o pagpatalinghog sa buhing pulong sa Dios diya sa atong pagpamalandong. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili, mga kaparian, diakon o mga kaobispuhan sa gawas sa nasud o sa tanang matuuhon sa Holy Catholic Church. Sa ingon usab nining sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, ang radyo natin, daghan kaayong salamat. Mag-ampo kita. O Dios nga gamhanan, ang Eucharistia nga among gipanag-ambitan, magpunuunta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugmang ni Kristo nga among gisaulog dinhi mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug kini si Obispo Melvin Clapano sa Diocese of Kansas, USA nga puno sa pagpasalamat, magapanalangin kaninyo pinaagi sa labang makagagahom nga Ginoo. Amahan tan-awa nga mahigugmaon ang imong katawhan sa gugmang gipakita kanamo sa among Ginoong Hesukristo diya nga mitugyan siya sa iyang kaugalingon ngadto sa dawtang mga tao ug mianto siya sa kamatayon sa cross. Kay siya man ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Dalaygon og himaya sa Dios diya sa atong mga buhat ug pagpangandam ug pagsukod sa atong mga binuhatan. This has been Himaya sa Dios. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Dios. This is Father Steve Granke saying, Ang Ginoo mana kaninyo. God bless you all.